Ang SED Marketing Incorporated nga tigama sa SED Kogon, SED Panyawan Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap. Ubos sa tulumanon ni Ermitanyang Bruha. Idalit kining sugilanon. Kusog din mo kumo, Albert, uy. Katulong mo sa baga. Di pa na mao! Sa sunod, 20 na kakumo ang imong madawat di ka na ko. Kung di ka magpalayo ni Leslie! Si Leslie may nagpadoon ako. Ako din nasa... Ayaw pagkilasilas! Bulingit ka, hugaw ka, baho ka! Musawa kay angay nga manguyab ni Leslie! Ako ang angayan niya, kay makahatag ko niya sa tanan. Dato ko, sikat o gwapo! O gano'n ni katawa ka? Ha? Nabuhan ka na! Ay, gwapo lang kagiti magtupad. Purimuti-pun kas daghan. Ngilaan ka pas na mamatay, Albert. Kulungo kagyong dako! Amaw-amaw ka! Dad ako, tinuod man kang imong kukman ako. Plus ayaw pag-surrender. Andam ko muuban ni mo bisag asa. Nga kung muuban ka na ko. Asa mati ka, Dad, Bisag asa, ikaw na ang magbuot na ako. Nga, unsa may ako ipakaon mo? Ang atong gugma mo ay magtudlo nato kung unsaon nga mabuhi ta. Basta mag-uban lang ta. Kung mag-uban tao niya, wa tay bayang kapuyan, wa tay magamit, wa tay katri. Asam ta magduog, maghigda ng tasyuta. Sos, ambot lang nimo pagbudbud haramon oy. Hala, naunsam na akong gisulob. Nagsinaw-sinaw akong sinina. Ug niya ako'y korona. O nagsakay pa kaning nindot kayong kabayo. Tungod kay dili na ikaw si Ramon. Ikaw na si Prinsipe Nomar. Ha? Pero prinsipe ka lang kung niya ka sa sud sa lasang. Kung mo gawas ka, may balik ka sa normal. O kining imong kabayo, kung mo gawas ka din sa lasang, mahimo ning dako nga baboy. Ha? Naglibog ko ini. Makalibog niya magabuhat. Ermitan ng bruha. Basta kay prinsipe ka na. Ayaw pagbuot na ko. Ug aron dili ka maglibog. Kanang imong kabayo, nganli na lang kababoy, kabayo nga baboy. Si Ramon og ang iyang kababoy. Usa ka taong tinamay, dinaog-daog dinhi sa atong kalibutan. Apan sa kalibutan ni Ermitanyang Bruha, nahimong dinaig ug angay gantihan. Si Ramon og ang iyang kababoy. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. O karon mga higala, among ipabati kaninyo ang laing sumpay ning sugilanon sa kinabuhi ni Ramon og ang iyang kababoy nga gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha. Nang Rosa, maayong adlaw nang. Oh, day Leslie. Nasaroy man kag sayo say ato nimo. Mangayo ko pasaylo ninyo nang sa pagkulatan ni Papa Bibong ni Ramon. Oh, ha? Unsay gikulata? Ang ato ng mga silingan mo ay nagsulti na ako ng Rosa nga bunog kuno kaayo si Ramon kay gitabangan og kulatan nila ni Papa Bibong ug Mama Barbara. Gisuluban pa kunog baldi ni Mama ang o ni Ramon. Gibunalan og kahoy, una kulatahan ni Papa Bibong. Oh, mao ba? Sila di ay nagkaingon nga daghan kay bunog ng naong ni Ramon. Mga banyaga!
Nang Rosa. Wa sila katungod nga mo pasakit sa ako, anak. Bisag kinsa ninyo din, he. Way katungod nga mo pasakit ni Ramon. Ako rin doon katungod. Bisag ako pa ng patyon, mahimo kayo. Kay ako'y inahan ni Ana. Ako'y nagpadako. Ako'y nagpakaon. Dili na yoy! Dili ka nagpakaon ako! Ako'y nagpakaon ninyong tatay! Ramon, ayaw ko kuan na ha. Tingal tiwasan ta hinuon karon dia. Hoy, dali be. Gikulata di ay ka. Sige magkagisi. Wala ka mo tugan ako tinuod lagi. Gikulata di ay kas ginikan ng Leslie. Di mo tukulata. Ha? Ay sinumbagan sa papang de Leslie. Sakit pa pinakasulmigas. Unsay pinakad sa Olmigas? Ha? Nahupag man gani ng naong nimo? Nya murag pinaka sa Olmigas? Karon sila. Karon sila. Ako'y makikamatay nila. Nay! Pagkita gubot, nay! Uy, magpaubos lang tanay! Pasagi si nanay ni mo, Ramon. May na makabayad sila si Papa o si Mama sa ilang gibuhat ni mo. De Leslie! Hanya unsa man mo kiha mo? O sige kiha. Kay atubangon ta mo bisag adto pas Korte Suprema. Ha, hilas ninyo. Wa magani mo ikagasto bisag anhar husay sa kapitan. Unsa ra kag adto nas korte no? Og mao nang nagsalig mo. Abi kay pobre man me. Ha? Sayon-sayono na lang ninyo bunog ang akong anak. Kay bugal-bugalo ng imuhang anak. Siya pa'y kulungo, siya pa'y amaw-amaw, unya siya pa'y magbugal-bugal. Nangutan ako sa atong mga silingan. Tinarong ko no ang pag-agda ni Ramon nimo nga siya ang mubomba sa puso aron sudlan og tubig ang imong balde. Pero nasuko hinoon ka. Uy, ayaw pagkonsinter sa buang mong anak, uy. Nahibaw ko bugal-bugal tong iyaha. Kuwang pa magani itong bunugan. Pwes, ako ning idangop sa barangay. Ha, abi kay kwartahan mo, sayon-sayonon lang ninyo mga pobre. Mag-atubang tas barangay. Ay, ayaw na nagdakarusa. Sa kasa mo dangop, oy. Way, kapuslanan. Iwag hapon mo'y daganan na mo. Ay, sos, pakihaan na. Aron makitang katag. Samuk-samuk lang na. Oo. Bida. Naiusa kalibo. Ipalit ni tambal sa bunog ni Ramon. Hatagan ko nimo ko sa kalibo. Dawatarong mo hilom ka. Ha, tasa. Kadako anak usa ka libo, bibong. Dako? Hatagi lang nag 20, oy. 20. Sa 20. Oh. Dili tao na ang akong anak ngayong kulatahon, ha? Tao na. Unya, bayra lang nag 20. Ha? Bisag mananapay inyong pasipadaan. Dili kaigo ng 20 pesos ninyong inyong ibayad. Ay, mao laging dawatan ni usa kalibo. Aron mo hilom ka. O, pauli na. Ang ako lang good in town, Sir Bibong ba? Luoy magod kaayong tanaw ng akong anak. Bunog kaayog naong. Dugay-dugay ang dawat daro sa. Bebe. Abila bibong be. Jukard. Ay kabalag ka. Way kihang hitabo. Ako rin bahala do Ramon. Kuanggul magitabo taa ba? Ay, sige. Salamat ini ha. Ay, salamat din sa kalibo bibong. Hala, tana Rosa. Mamaulit na. Tana! Naana, natambalan na ako ang mga bunog nimo sa dahon sa hagunoy. Karong taon-taon mohiyos na. Ay, may di mohiyos. Ha? Ganahan ka dili mohiyos ang imong bunog? Oo, aron. Sigan ko na mong tambal. Ay, inas papagmama ni mo ha. Kung ganahan lang mo kulata na usap, ipaanto ko pa eh. Magpakulata ko pirmi aron. Sigan ko na mong tambal. Mitabang lang ko. Kaya ako mga ginikanan ang nakasa nimo. Pero kung laing tao, di ko mutambal ni mo Ramon, uy. Uspon ko, ako'y mga yog pasaylo sa gibuhat nilang papa ug mama ni mo. Uy, kaso uy, huwag ko maglagot nila. Dili may tabong masuko ko nila kay nagagusto ko ni mo. Tinuod bitaw. Mangyo ko ba?
Kung manguyab ko nimo, sugta ko daya. Bisag kanadlap ko kung natahong papa nimo, okay ko. Basta sugto ko nimo. Di ka pala inan nga tawgon ka sa mga tao nga kulungo ka? Mulain oy. Pero unsaon taman? Mamay ilang pag-ilan ako, nga kulungo ko. Okay may mo. Pero ang tinuod dili slip. Dili ko kulungo. Mao ba? Maayo kay wa ka na mo dawat na kulungo ka. Tod din sayop man sila. Di ko kulungo. Amo-amo lang ko gamay. Muna nakadaot ni mo. Mao nang daog-daogon kas mga tao. Kay magkinulukoy man sad ka. Uy, di, nasuko ka? Wa ko masuko. Pero hapit ako mutuo, Ramon. Mituo kang nahigugma ko ni mo. Dili. Hapit ako mutuo nga kuwang-kuwang gid ay ka. Berkidangat. Usba nang kinaiyan ni mo. Aron respetahan kas mga tao. Kapoy ni mo. Diya ka na. Muram ko kini kasaban. Muram no siya ako ginahan. Iho, Albert! Hapit madasmag sa among gate ang imong auto. Noy Bibong, naitlog sa hari ka manoy, ha? Ayaw mo kabalakan ng Barbara, Noy Bibong. Kontrolado kong tanan, master ko no kayo ni ng akong auto. Karaan ako ni. Iglalabay naman tani. Ha? Ilabay ni mo imong auto dong Albert? Nagplano na unta ko noy, pero nausab ang akong una-una. Di lang na ako ilabay. Ako na lang papuyan sa akong mga binuhing anay, mga hulmigas o kanding. Oy, kaanogon, ana. Why anogon para nako na ako'y daghang kwarta. Kuha itong mga gasang akong da para ninyo. Tuway daghan akong mga sapatos o karsones para to nimo, Noy Bibong. Upato ka sako. Ha? Oh. Upat ka sa ako dong? Kadaghan good. Zed Alert! Lumipag matuod sa kayuhan. Ang ako na to prostate 36 mg. Kung nakin mo itong nagikan karon mga pagkatuig, ang akong prostate abot og 49.5 mg. Kung man ako sa kugon, ako yun ako sa ibang mo. Anak mo na mo og kambak baba. So kasi man mo ra baba mang kompos na ko. Alam mo sa kugon nga katabon sa akong lawas. Salamat ko sa kugon nga herbal. Moron magid ako panghina. Ay may San Juan, buka na fiso banibanda mo rin. Health Testimonies. Upat ka sako nga sapatos o karsones para nimo, Noy Bibong. Kadaghan no? Unsa man okay na dong? Dili okay, mga imported to. Pero dili mga okay. Umaabot manggod kana kung ugangan, Noy Bibong. Uy. Di may tabong regaluhan tamog okay. Ako kanang dong. Diin man day kagikan dong, Albert. Nganong daghan man kaikag pinalit. Gikan ko sa carbon. Gikan ka sa carbon dong? Okay lagi dahin ng imong gigasa na mo? Dili lagi okay. Dili tamo regaluhag okay kay mga espesyal mo para nako. Oo niya, ako dong. Natural nga doon na sa kay mo, Mami Barbara. Mag-mami na. Mga sapatos tos para sa babae. Doon ay mga sandals, steps ends. Apeli lang ato. Doon na sa mga, ang uban na to, mapares lagi. Wa magpares dong. Uy, kay nga naman tawa man. Dito manggod na gikan sa kawat. Ay, kawat sa kwait.
quiet. Quiet. O ako ba, naabot sa airport, wa na magpares. Ambot nga no. Ay na lang bukli kramo ha, hinatag man to nako. O dili ta mo pangayuan bisag gamayng bayad ato. Pero si Leslie mo ay labing importante. Mga mahalong kwintas o bracelet ang ako'y regalo niya. Hines ang inyong anaks. Alang sa labing binghong babay sa tibok kalibutan, alang kanako. Akong gasa kanimo pinangga. Karon pa lang imo nang makita nga kung mag-uban ta, mabuhong ka. Maghigda ka sa kwarta, kaya dunahan ko. Mabuhong ka sa uban, ay mabuhong ka uban ka nako. Kung bright ka din na kinahanglan nga manguyab pa ko nimo, musugot na lang kang daan. Kay klaro naman kaayo ning akong tutoy nimo. Ay, tutoy-tuyo ni ay. Tuyo nimo. Kini pagsigi na kong hatag nimo mga mahalong regalo. Nagpasabot ka na nga nakagusto ko nimo busa. Sugta na kong daan, Leslie. Murag imo naman kung gipalit daan ang imong gibuhat, Albert. Maingon-ingon gyud ana. Og dili kay ikaw lang akong gipalit, Leslie. Hastang imong kinikanan. Og dili ka na angay mo balipad ka nako. Kay gawas nga masiguro nang imong kaugmaw nuban ka nako malipay ka kabatan-on ko. Busok og isog kining lawas nako. Oh, braso pa lang daan. Ha? Og sa akong pamarog ulam na. Yes. Paliton ko ang imong gugma, Leslie. Og ayaw na pagbalipad. Kay si mama o si papa ni mo bebong o si mami Barbara na hali na. Napalit ko na sila. Maayo. Ha? Maayo kay nasabot na din mga akong ginikanan. Kung mao, ato na sabutan. Ipakasaltit ka ang mama ag papa. Aha? Unsa, Leslie? Sila magkasipapag si mamang imong gikasabot. Nahali naman ka sila nimo. Pues, sila ang pakasli. Oh, Leslie! Dong Albert, asa makadong alah gibundak. Nganong nagdali makang misakay sa imong auto dong? Ngano man? Ay, mura man nagnasuko. Dong, unsay nahitabo, dong? Uy, hala, bong, nagpasagan og atras ang auto ni Albert, bong! Naplin kay maatrasan na! Naplin! Hala, wa na. Dibanggaan sa auto ni Dong Albert ang atong gate, bong! Dong! Ngano man ni Dong? Hala, may abante! Huwag mo atras sa sagbalik! Uy! Ikutan! Magbantay! Likay ta, Barbara! Likay! Gabing inaabangan sa mga suking tindahan. Sa presyong abot kaya ang bagong kapeng Sid Panyawan. Pampagising sa umaga, pampalakas, pampagana, epektibong mga sangkap na puro at natural. Halina't tikman ang sarap Sid Panyawan Coffee. Kapeng matapang sa karamdaman, kaya kang ipaglaban. Garantisado at swabe, hindi ka magsisisi. Halina't tikman ang sarap Sid Panyawan Coffee.
Mga higala, sundas pagpamati ang uban pa mga sumpay ning sugilanon. Si Ramon og ang iyang kababoy. Mapagarbuhong gidalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing.